Hello mga listeners. So diri ko sa balay sa mga amigo no. Suri-suri lang ba kay para maka-vlog ko diri dapita kay palahi ba para maiba ang background ba no. Adto man ako sa Garcia Park pero tungod sa kadaghan sa mga estudyante ron dapita medyo maulaw po ko dito. Oy, maalig. Dungkoy ba. So mga listeners no. Wako mo ito sa Garcia Park kay diri ako lakaw-lakaw ba para maka-vlog ko diri ba nga wa kayo'y paghot sa mga iro no nya dili tantong banha ba mga langgam natin madungog gani mga manok no nya karon mga listeners magbasa kog tiwas yung comment no nya ang una kong basahon mga listeners no si Ma'am Jisuli. Wow, salamat sa sumpay Sir John. God bless you always. Way sa payan Ma'am Jisuli no. Salamat po sa kami pagsunod paminaw ma'am no sa pagsuporta. Salamat po kay ma'am. God bless nimo ma'am no, Ma'am Jisuli. Nya si Amorlina Alcala, sir, bakit ayaw mag-play no? So mo na bagong update ron sa YouTube no, di dayon mo play ba. So ang maayong buhaton bago na ko siya i-public, kinahanglan jud siya nga ma-sure na ko nga mo play gyud paabtan og mga media oras or 1 hour ba no? Before siya mo play. May akong nabantayan ron. Kung wa mo comment ani, di ko kay balo no. So naobserbahan ako nga dili day wala day mag-error ang video no. Nga wa mo play. Kailangan lang siya nga patagtauran bago i-public mga listeners no para ma-sure gyud nga mo play na ba kay og human ako kanang upload na human nag-process sa YouTube wala okay na. Ya i-public na ko dayon hindi siya mo play. Murag kuan pa siya ba galag pa ba no. So sayang to ako mga niagi nga murag kaduha ka beses kung nag-delete ba kay nagtuo ko nga ga-error. Pero wala man day no. Pero okay lang kay pasalamat ko kay gamay ning hatag og suporta no ga ay hatag nga di siya magpa-mention no. So muna nakapakuan ko mga pang-load mga listeners no. Salamat kay sa naghatag og suporta no, padayon ko nakapaload. Nya karon mga listeners, tiwas pagbasa sa inyong comment no, galakaw-lakaw ko mga listeners ba kay para malahi pud ang lugar ba no. Napoy makita mga ginagmay nga mga view sa palibot ba no. Pero wa ko dito sa Garcia kay daghang estudyante ato mahalata gid ba. Mahalata ang pagka-vlogger ba no. Di ba ita sikat mga listeners no muna nga ari lang ko mingaw-mingaw yun. Nagbasa sa inyong mga comment. Nya di pud lalim ning maglakaw-lakaw maghawid og kuan no kay kuan luhag ba luhag. Okay, subay pa ko sa inyong mga comment mga listeners no. Yan. So si kuan si ikaw lang sapat na no. Thank you sa part 10. Isa pa yan no. Nya si Mitch los ni Mag-Eloisa sobra ka maldita luoy ang hilo from Quiet Lodge always listening. Salamat Mitch no. Nadala siya sa emosyon no sa drama ba. Medyo makapungot bitaw po no kay kani pag inuwi ba no. So ngana magid no. Yan na ng gugma ba na adyo pagka inuwi pud usahay no. Yan na mga listeners no. Makapungot pero makalingaw o makakilig no. Binji Sereno no. Ya ulaw idol masikat pa man gani kanila. Maulawon jud ko mga listeners no. Mo gini ko ang kuan. Pero nakoy kauban murag madadara. Pero ako orang usta, ulaw gid, ulaw ko. Mawita na og kanang mutabang ko na ako itabangan, di na nako ako orang usta di na ako dili na ko i-video gid. Kay ulaw ko, no, ulaw. Mo na nga uban mo advise sila nga i-content na no kay aron makita sad ba sa uban no na kuan mahimo sad nga inspiration sa uban ba nga nindot ning charity vlog no.
So tungod maulawon ko di na ko i-video akong pagtabang, no. Pero naka-video ko kadto na ako akong amigo, no. Duha ra gyud intang tong na video, no. Kay kuan medyo layo-layo magubutong lugar dito gud. Kinahanglan pa mo biyahe mga ka-listeners ba, no. Nya pa ko kabalik gid pod atong amo ang gitabangan ba. Plano man ta kung bumabalik ko adto kay para muhatag pagduga nga tabang. Timing nga naghinuon pod nga na-suspended akong channel. Ang sweldo nako na pending gid mga ka-listeners, no. May lang ta itong magamit-gamit ang taba. Sige lang, di pa panahon mga ka-listeners, no. Ang Ginoo ra yun nasayod sa tanan mga ka-listeners, no. Ang Ginoo ra nasayod sa akong kasing-kasing, no, sa akong intensyon ba. Ug salamat kaayo sa mga walang sawang suporta ninyo mga ka-listeners, no. Kanunay gyud mong nagsunod og paminaw sa mga drama, no. Dako kay tabang ni labi na katong mga dili mo skip og ads, no. O katong yung mga ninghatag yun, no, pangpalod, salamat kayo yun. Ang Ginoo ra gyud tanan magbalo sa inyohang kaayo, no. So kay panalanginan gyud mas Ginoo sa inyong pagkamanggiyatago, no. Kay mamo nag-ingon sa Biblia, no, nga nasa panultihon kung wa ko masayop, no. Di ato'y nabasahan ako nga adunay mga tawo nga naghikaw sa angay nga ihatag ug ning samot hinuon sila kalisod, ni samot ka pobre. Pero adunay mga tawo nga way pugong-pugong sa pagpanghatag, hing samot hinuon sila kadato, no. So naato sa panultihon nakalimot ko sa bersikulo, no. Nga na Ginoo nindot kay jud ning manggihatagon mga ka-listeners, no, kay bubuan jud og daghang grasya sa Ginoo, no. Muna nga katong mga nanghatag, no, daghang kayong salamat. Ang Ginoo ray magbalo sa inyohang kaayo gid, no, mga ka-listeners, no. Hatagan ta kamo kanunay ka maayong panglawas, no. Nya mabatunan ninyo ang grasya, no, og panalanginan kamo kanunay sa Ginoo, no. Katong mga wala magpugong sa pag-share silang blessings, no. Panalanginan gyud sa Ginoo sa inyohang pagka manggiloy-on ug pagka manggitinabangon, no. Salamat kayo. Unya si kinabuhing sugod. Thanks kay Idol Amping. Salamat kinabuhing sugod, no. Ikaw mo to si Reggie Creed, no. Salamat kayo, no. Na si Clotil Dilandas. Thank you na upload jud Idol. Way sa payan Clotil Dilandas, no. Salamat sa kanang imuhang pagpaminaw kanunay. Si Charlene Pakana, salamat sir Jan, way sa payan, no. Unya si Jean Ruiz, salamat kayo sir, love it aning dramaha, God bless. Salamat Jean Ruiz, no, sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Saisi Morales, thanks kayo Idol, way sa payan Saisi Morales, no. Unya si Annalyn Buatis, salamat sa kanunay Lods, amping kanunay. Salamat Annalyn Buatis, no. Unya si Jean Ruiz, patriling po ni si Angelo ba? Ayi ang kilig yung drama. Makakilig pong drama, mga ka-listeners, no. Kitang mga walay love life di kiligon po tagamay, no. Akan silang ta kay watay love life. Kiligon ta watay malambing-lambing agoy. Chirpar, hello Jan, thank you for uploading the drama. Na ako ask Jan, ang intro ani ba drama dili pwede i-cut off nimo para di ka makapiright. So pasalamat po ko mga ka-listeners, no, kay wala mo copyright ang tag-iya aning kanang music, no, sa atong intro drama ba aning langit kakilat ko, no. So pero og ilan ang i-copyright pohon kay wa man ta kay bawo, no, mag-expire na pud ba basi gipre lang ba. Para atong Cecilia good gipre lang primero siguro kay wa ko makapiright. Pag utro ra kong upload nang gawas ang mangdaghan kay copyright mga ka-listeners, no. Muna nga kung pohon kung ilang i-copyright ako lang i-cut ra. So muna Chirpar, no, salamat sa imong komento, no. Nya ingat dira dyan, salamat kay Chirpar, no. Sa kanunay mag-amping gid, no, salamat kay Chirpar. Ug ikaw sa no amping sa kanunay, no. Nya si Annalyn Samson, salamat Idol sa party mo sa payan Annalyn Samson. Nya si Annalyn Samson lagi hapon ayaw kaulaw Idol kay gwapo man ka, unya sikat pod. Kung makabalo na sila na vlogger ka, samot na mayagaw na sila. God bless you nimo og amping always Idol. Salamat Annalyn Samson, no? Salamat kayo gid sa imong komento, no, sa kanunay pagpaminaw sa mga drama, no.
Nya si literacy ang profile, salamat sir na nagyud no. Salamat literacy ang profile no. May user may nakabutang sa handle no. Hindi na ko mabasa kung say tinuod ninyong mga name ano no. Grabe gyapon user gyapon nakabutang no. Lamat idol first man unta ko aning gabi wala man day na sin akong comment haha. Na-send man to pero na-delete na ko ang unang upload tungod kay wa mo play mga kalisinas no. So na-delete na ko pero ako man mo itong na-screenshotan siguro pangitaon pa na ko no para mabasa na kung upload itong maong mga comment no. Miri Jupsima, salamat sir, episode 10 natapos na yun. Miri Jupsima no. Elisa Parahis next po natapos na gid po no. Ang ato ng drama karon mauna ang Hain na ang Langit no, part 2 na ta. Nga si Lee Lumbab, salamat idol sa makalingaw nga sugilanon way sa payan Lee Lumbab no. Nga GV TV, andam gyud ko magpaabot dol sa laing sumpay sa imong sugilanon, mao na nila ang Hain ang Langit na pud no. Abang-abang na mo kaya pang nikamutan to ni nga ma-edit yun no. Dito man profile, so user ga pinakabutang sa handle, makahilak man pud ta. Makahilak yun no. Og salamat sa pagpaminaw no. Judith Peligro, salamat sa pag-upload, mao ni akong lingaw habang naga-work. Salamat Judith Peligro no. Nya si user mga pinakabutang sa handle no, the R ang profile. Mainggit jud ning mag-ama ba? Ang mag-ama wish jud nako sang unsa nga palanggaon sa akong bana iyang mga anak pero mali jud di ay ko siya pa man nilabaw na wa na ko ma-screenshot no. Read more mi nakabutang hinoon mabasa din mainggit jud ning mag-ama wish jud nako sang unsa nga palanggaon sa akong bana iyang mga anak pero mali jud di ay ko siya pang dailabaw na magpasakit sa mga bata. Siya lang number 1 nga nagpaantos sa mga bata. Salamat idol sa pag-upload. So salamat po no, little R ang profile no. So napo siya kasinatian nga di maayo no sa iyang partner mga ka-listeners no. Si little R ang profile no. Si Brigida Hintapa, okay ra kayo na dol. At least kada adlaw na isumpay. Salamat Brigida Hintapa no. Murag dili kada adlaw to makasumpay no, mga mulaktaw pod no. Salamat Brigida Hintapa no. Hindi man gupo madali ba mga kalisinas tungkol sa copyright man no. Night time i-upload din ako pero maka-copyright man so utrog edit nako mga kalisinas no. Muna nga madili ang atong pag-upload no. Si Lisil Ribusa Dagumalawi nakakakilig, thanks for uploading always ko gapaminaw from Saudi Arabia, God bless you always. Salamat kayo no Lisil no diya sa Saudi Arabia no. Nya si Danila Gonzaga, daghang kayong salamat Sir John, naka-pray na jud, keep safe always sir and may God bless us all. Salamat Danila Gonzaga no. Nya si Dirk 6090, mao jud ni ako pirmi paminawon kana mag-prepare nako sa kulutuon sa trabahoan. Listening from Kabadbaran, Agusan del Norte no. Part 11 Lodge, salamat. Humana gyud no Dirk 6090 no, natapos na gyud ang mga drama. Nya pektoy sa tagamay be pa kuan wa sa binhod sa TL. Si Lin Sapanta, sir wala ka naka-upload ako mao ikaw nindot man good sa paminawon. So wala ko mo-upload na mga kalisinos no kay naani nag-upload sa maong drama no. So akong gi-search ang nag-upload ng drama si Radio Vlog no. Ang igsuon ni Dodong Variety Show no. Mo'y nag-upload sa maong drama. Unya gi-introhan sa ni Bisayang Sugilanon. Abi na kog iyang i-upload wala man niya gi sugdan no. Intro ra man tong iyahapod no. Nya pasensya kay di ko mo-upload sa maong drama Lin sa Panta no kay kabalo na ka nga Marius content jud no, dali ata ma-detect sa Marius content kung dunay kapareha no. Muna nga ang akong drama throwback lang gid no mga kalisinos. Pero bisag throwback ni nindot man yapon kay ang uban wala man sad makapaminaw ba sa mga drama nga akong gi-upload no. Ang uban sad nakalimot na kay dugay na ba po ning uban nga drama akong gibalik no. Nya si
Angelica Dila Pinapiras. Wow, salamat Sir Jan sa sumpay. God bless. Salamat Angelica Dila Pinapiras, no? Nya si Taylor Dorty, daghang kayong salamat boss sa lain na sab nga sumpay. God bless always. Salamat Taylor Dorty, no? Ma'am Shelms, excited na ko makabati sa 11. Salamat Ma'am Shelms, no? Og part 2 na sa natapos naman tong dramahan ng langit kakilat nyo karon part 2 na po sa aning hain ng langit, no? Noel Estapito, thank you kuya. Way sa payan Noel Estapito, no? Nya si Eve Pancho, party na boss Jan, thank you sa pag-upload. Way sa payan, no? Natapos na yun Eve Pancho. Nya si user may nakabutangan ni, salamat sa pag-upload. Gahinaminaw na jud ko sa party na ani. Salamat, God bless you always. Salamat, no? User may nakabutang, no? Hanilin na Mistuso, part 11 po. Excited na po. Natapos na, no? Hanilin. Nya si Jennifer Hira, Kabitin man sir, oy, as kabitin man sir, unta ma-upload na ang sumpay, natapos na yun, no? So di na mo mabitin kay natapos na. Og kini atong drama karon, part 2 na ta sa hain ng langit, no? Hain na po nga drama inyong sundan. Pero kabalo mo mga listeners, kini akong vlog nag-una ni, wa pa ko ka-edit sa drama. Wa pa ko ka-edit sa part 1 ug part 2, kini akong vlog nag-una na, no? Pero guman sa akong vlog, automatic na. Automatic na mo makapaminaw sa drama kaya nag-una man yung vlog na ko, no? Advance ba? Kaya di ko maproblema ang intro bitaw kaysa mua banha kay mga iro gyud, no? Nagkadaghan namang iro, no? Banha man kay labinag na itaw paghot dayon mga listeners, no? Nga ma-disturb ang vlog, no? Kusog pa sa tingog ang mga paghot, no? Okay, padayon tagbasa, no? Si Rico Saplot. Sir, salamat sa partin. Sana maka-upload po kayo ulit ng part 11 kanindot na jud sir. Natapos na yun, no? Rico Saplot. Letter M ang profile. Asa naman ang part 11? Manahuma na. Tapos na. Makabayan. Dili mag-play ang part 11, Sir Jan. Mo lagi. Okay. Sayop na ko kay gi-public na ko dayon, no? Pero dapat dahil gipatawran pa mga 1 hour siguro, no? Na-delete hinon nako, sayang ang kuan, ang load ato ug ang akong pag-upload, no? Dugay pa abot ba pero na-delete ang balik kay tuo ko nga nag-error. Pero wa man daay, no? Kinanan na siya patawran mga kalisunod, no? Para mo play siya, no? Salamat kayo, no, sa inyong komento, no? Sa inyong comment, naka-aware sad ko, no, nga unsay akong angay buhato, no, hindi mo play. Salamat sa mga comment, no. Nya letter T ang profile, asa naman ang part 11? Uy, natapos na gino. Nya si Patum Sweet Lover. Daghan gid kayong salamat idol watching in Kuwait. God bless always idol. Salamat kayo Patum Sweet Lover, no. God bless ab nimo, no, diya sa Kuwait, no. Annalyn Buatis, thank you Lord sa sumpay, sa walay sawang pag-upload, amping lang kanunay, God bless. Salamat Annalyn Buatis, no. Mirian Rustria, nana jud ang sumpay, salamat kayo boss. Way sapayan Mirian Rustria, no. Na si Amorlina Alcala, salamat Sir Jan, way sapayan Amorlina Alcala. Nya si Dana Baruru, oo sir, bakit ganon? Ayaw niya mag-play, ano nangyari? Ano na to akong gi-explain, no, nga kailangan jud ay patawran bago na ko i-public para mag-play siya dayon, no? Linry Comuno, it's a prank man, di man ma-play. Mao na to lagi. Salamat sa inyong mga komento kay na-discover na kung kailangan lang gid siya dahil patawran bago i-public, no? Ikaw lang sapat na. Salamat sa part 11, way sa paya, no? Anya si Marcelino Lumaya, dili man ma-play, mao na to akong gi-explain, no? So salamat, pasensya kayo, no? Salamat sa inyong comment kay na-aware sad ko, no, sa angay buhato, no, kung di ma-play. Nya si Rico Saplot, sir, salamat sa part 11, way sa payan Rico Saplot, no. Saisi Morales, thanks again sir idol. Ingat po kayo lagi. Salamat Saisi Morales, no. Animation, salamat sa part 11 Lods. God bless sa atong tanan. Salamat animation, no. Nya si Danila Gonzaga, wow, grabe, pinalahi pud ilang love story. Magdayon jud kaha ni sila. Thanks a lot Sir Jan. Keep safe always and may God bless. Salamat kayo.
Danila Gonzaga, no? Junior Intica, salamat kay Bad, way sa paya, no? Nya si Rodriguez Generous, pa-upload naman po sa sunod, nakaka-excited. Tapos na yun, no? Ang yung hinam-hinaman o atang drama, no? Nya medyo gihaway na ko mga ka-listeners karon, no? Nya gigutom na sa maayo kay wala pa ko'y paniud to, no? Sayo kog laag-laag ba kay kuan. Mag-vlog man ako dito sa kuan niya kay primero mo ning sayo kog kuan lakaw kay check up na ko sa center kay nay ubo na puno naman na close na largo na lang kong vlog mga ka-listeners, no? Muna, no? Nautuhan ako alauna na kapin hapit na 2 no pa ko'y panadto morning medyo sugod na kurog akong paminaw ning kurog akong kalawasan sa kagutom, no? Hininay na kong lakaw ron pa uli nya si kuan si Ma'am Gisuli always salamat kayo sa sumpay ini sir dyan at lang ko kanunay sa mga upload nimo, God bless. Salamat kayo Ma'am Gisuli, no? Always yun yung support si Ma'am Gisuli, no? Salamat yung kayo dako Ma'am Gisuli, no? Nya si Ligrib Drums, thank you idol sa part 11 way sa paya, no? Nya si Junel Intica, Brad ayo dugaya ang katapusan Brad, ha? God bless you Brad. Nahuman na gino, tapos na, no? Na salamat Junel Intica. Brigida Hintapa, thanks Lord way sa payan Brigida Hintapa, no? Nya si Annalyn Samson, salamat kay idol sa sumpay aning dramaha, more upload idol o God bless you nimo always idol ug amping always. Salamat kayo Annalyn Samson. Batang 90s, haha, nakatawa ko ako kay Luigi, no? 4Gin G. Tulura ka heart, no? Nya si user may nakabutang letter G. Okay Lods. Na naman ko'y gisundan Lods. Okay Lods, na naman ko'y gisundan Lods. Kaso dugay kayo upload imo pila ka adlaw lang naana. Mao ba? So tungod na sa kabisi sa ubang uploader mga ka-listeners, no? Mao nang di sad masundan dayo, no? Takay balo unsay mga ilang ikabisihan sad trabaho, labi na trabaho gyud, no? Unang di gyud madadalig sumpay, no? Sabta lang ninyo mga ka-listeners, no? Ang uban sad nga uploader nga dugay maka-upload tungod na sa kabisi sad, no? Unya si Alexandra, salamat sa part 11 wa sa paya, no? Unya si Lovely Ducky, thank you kayo idols. Makalingaw gid kami tanan sa shop, nagaabang gyud ani bisan makapungot usahay but happy gyud maminaw. Salamat Lovely Ducky, no? Letter G ang profile. Thank you DOHP wa sa paya, no? Og taas pa man kaayo kog basahon mga ka-listeners, no? Sa sunod higayon na sad mga ka-listeners, no? Kay hapon na, no? Muli sa ko kay maniudto kay wa muna gyud ning kurog na akong paminaw sa akong kaunuran, no? Kinagutuman na. So mobalik akong vlog pohon mga ka-listeners, no? Nindot man po ni mag-vlog mga ka-listeners, maglakaw-lakaw kay kuan malahi sad ang views ba niyo makita ba, no? Og mo to mga ka-listeners, no? Paminawan ninyo ang part 2 sa Hain na ang Langit, no? Yesterday, when I was young, the taste of life. O karon sa sumpay natong sugilanon, hain na ang langit. I teased the life as if it were a foolish game. The way the evening breeze may tease a candle flame. The thousand dreams I dreamed. Magtipon! Ayaw ng kasal-kasal. Kaya na laing kapaingnan. Buwag na gihapon na. Tay! Hey. Way tapos lanan ng kaminyon. Papel na. Naghupas gugma. Hambak na sa bintana. Nila may ang gugma. Manlaya sa lang niya. Busay ikaw si Mon na lang. Kaya mora gihapon. Biyaan ka lang gihapon ng akong anak. Eh, Simon! Oh. Nagpasmi, pakasulan ko ang imong anak. Gusto na ko katagag bidisyon ang among panakuban sa labawang makagahom. Atsos! Parehas na eh! Dili tanang kaminyoon na hisama sa imo, Kusme. Kung sa ayaw itanan,
tarong mi anhini mo, busa tarong nga sa mi sa pagpagig-atubang. Ay, tatarong nga na. Ay, labahala mo. Ma'am, kayo inyong gusto. Hala, sige. Pakasal mo kung ano saan mo gustong pakasal. Wako'y labot. Wako'y katampo. Tay, Ay, tagayon tanan ni be. Tagay. Ay, mo mangang gikop tagugot. O, saman. Ihatag na ni mo do, o dili. Ihatag. Awlag. Sige na. Lakaw na lang dito, soda. Ato na pasensya na mo ni tatay ha. Ay, ayaw ka balaka, oy. Nakaila na kay minitatay ni mo. Eh, gimingaw ako. Ay, Gugma ko kanimo. Hubog na kay tatay. Daan na nga kainom kaniha. Kitiwasan pa yun. Limot mo. hawa na. Ay. Murag na hubog nag-apil si Giminaw Sidro. Nga nakig-inom ni ako. tatay ni mo ay. Ay, kanta ko lang. Dito ko sa akong lagay. Ako na bahala ni si Kinay. Gabitay. Pasibatan ko na lang na ron. Lakaw na lang ko'y gabiin na kaayo. Ana, hala, sige, Kuan ha? na pin ugma ba? Ang ato tas lungsod. Ako siyang Namili tagputi ni mo siya. Ikaw may pao. Sige, ato na Iyang giyon. Sige, amping mo. Naglumba kami o dinaganay. Bisan na ko nagsusapin. Mas mayan ang sa huyos ng una may magpakasala. Aron madali. Di na ako makaanto sa batasan ni tatay. Wala. Di na ako gusto makitipon pa niya. Bulan pagkatahon mo ang magasod ang kanimo daway kagool. Goal man lagi ka, Noy. Kasi goal. Ako goal! Pa! Wa ka mag-goal! Goal ka, oy. Wa lagi ko goal! Wa ko goal, biya ko sawa. Wa hinungdan. Pa! Animal siya. Salbahis. Insekto. Mananap. Ha, ako siyang gipangga. Midaot ko samtang siya nanambak. Kay palabihon na ko siya pagkaon. Unyabiyaan ko? Ha! Shit! Shit. Shit, tagay pa tatay, tagay. Way hinungdan nga mga babae! Tagay pa na yun. Imo na, Noy. Ako na. Ako mo to ganiha. Imo na siya na. Sige. Ako na. Opak. Ay. Ahak. Biyaan ko. Ay. Mananap. Ay. Litsa. Tay, Si atay. tayo Atayon naman ka. anak. Hubog na kay ka. Ay. Biyaan ko sa inahan ani niya. Ang inahan ani. Way hinungdan. Tay, Oh, imo sa ni hubog naman ta. Pero di mo kumhubog. Ay ako sa ga. Tempad. Di ba ako man to ganina? Ino naman sa kunay. Man naman ko. Imo na sana, paspasan na to. Ay, sige. Ako na sa ni. Tagay pa. Wapa ko mahubog. Wapa. Sige, tagay pa. Pasa ko ha kay manghisa ko. Imo sa niyo. Ako na sad. Ha! Pinangga ko ning bina. Sige, ako na sad. Ropak. Ngihisa ko pina. asa mga paingon. To ditong pansayan oh. Paingon mga kwarto. Aw. Hubog na ko na. Do, pagdalik-balik sa daw kay tagay pata. Ako san ha? Ako san. Ipis ko. Hay naman tong baso. Ada na. Ada baso. Ipis ko ba? Para ako to. Kani para imo. Inom. Tay, hubog ka na kaayo. Gusto na ba? Sibak. Wapa ka, mahubog! Tinapaning na ka.
Nahinomdom paghihapon ko sa pagbiya sa inahan mo na to. Gusto na kang magmanak. Lasi ka. Minyo! Di ko pong ni mo. Mansab ko gusto mo tanaw ng dagway ni mo. Ganyan mong dagway. Ha! Mahinomdom na ko sa mong inahan. Diyan ni mo. Tay, Liwat ka sa mong inahan. Liwat ka. Wasab kay hinangdan. Inom pa ka. Wa pa ko mahubog. Tagay na sagot. Tagay. Hay man itong baso. Ang baso. Hay na ito na kung nabutay. Ay! Aday. Tagay ko. Up! Inom ko. Up! Rup! Rami. Pero wa pa ko mahubo. Wa pa ko mahubo. nasayop ka, tay. Dili ko mahisama ni nanay. Kay dili sama nimo ang akong mamahimong bana. Maligo ko sa'yo. Tingalig mo ang hinagturong taot-taot sa Simon. Aron mga tmi sa lungsod. Ay! Oh! Sidro? Hinuo ko! Di ka magigda sa pansayan? Sidro! Sidro, pagmata! Hindi na ko na Hindi na ko. Kisukaon ako na Sidro, pagmata! Bangon di ako ikaluod na nimo! Nagtupad man ka na imo, suka! Kabaho! Hindi na. Uy! Hindi pina. Asa naman si tatay ni mo? Naghagok pa. Barog na ko na diha. Bahuan ni mo, oy. Ako saan ko din Ano nagyaka mo ko? Ambot lang nimo. Abiba na kung may pauli kag lahos gabi eh. Kaya wa naman ka mo balik og saka. Mao di ay. Nagkatuog na di ka dinhis pansayan. Gihahak din Nahubog di ko. Panglimpyo si mong lawas ka dit, pi. Aron makapauli na kag magkailis. Bahu ako din ako. Sigurado kang okay na nimo. Para lang sa huwis. Ako mas gusto na ini, di ba? Nasa huwis na lang una ka magpakasal. Sige, pero magpakasal kita sa simbahan kung nakatulong-tulong na ta. Gusto na ko makita kang mupasok pa yung sa altar. Ay, di na magtas lungsod. Dali na. Bas bayar gid sab ng sayo tanan ni. Ang makapili ka gid sa gusto ni mo mistida. Paresi lang sa bagong puting ang sandal ha. Sige. Excuse me, Oh, mahimo bang magpangutana? usa ka na sir. Asa ang dahan pa ingon sa Barrio Tap-Tap? Straight na sir. Subaya ra ka ng kasada ha. Mga 5 ka kilometro gikan dinhi. Mao ba? Doon lang di ko. Oh sir. Tabi na. Pabuta ko makadiyot ha. Manawag ko ni gisakira kong chiefy. Taga dinhi mo? Dili sir. Mao di ay. Saman taga siyudad sa mo, sama na ko. Mailhan man gud sa inyong hitsura. May mo mga barog. Nya ginibabay ng imong kauban is-isupanit o gwapa. Saman nagsuon mo? Dili sir. Hinigugma ko siya. Di mi taga syudad. Puno ka na ipangutana, mubiya mi. Wait. By the way, ipaila ko na nga akong kagalingon. Ako si Derek Lorenzo Concepcion. Usa ko ka direktor sa pelikula. Ingon man, usa ka talent scout. Direktor ka? Mao ka na iha. O, nakauyong ko sa mong hitsura. Sa imong barog. Lakit ka na iyo. Ambungan ka. Gusto kay ka ng imong dating alang sa umaabot na kong proyekto. Tall, dagan, handsome. Ikaw na gyud ang akong ipangita nga ipares ko sa bida na kong babae. O, ikaw. Ikaw. Maniya ka. Seductive ang dating. Pero dili probinsyana. Mahimo kang muda o bida o kontrabida. Dili mi interesado sir. Tabi na nimo. Arabi.
Talagsaon kinay maong kahigayunan lalaki. Pinatana. Simon. Mausap ang dagan sa imong kinabuhi, babae. Pinausa ba? Isa mo pangan? Pina. Oh. Ako si Pina. Gusto ko bang mamahimong artista, Pina? Gusto. Gusto ka ayo. Oh, Pina. Kung mao ka na. Mao na kini ang dugay mo nang gipaabot nga higayon. Himuon ko ikaw ang usa ka sikat nga artista. Tinuod. Pinausa ba? Di ka mangingilad ng kawana. Mamaya ka din, dali na. Dali na ba? Ayaw ko na. Pina. Tingaling mo na kinihigayo ng ako'y paabot, Simon. Walay gusto na ako, Simon. Nasayot ka kid, ana. Ang sana iha. Interesado ko. Very good. Pina. Ikaw lalaki. Simon. Siya si Simon. Bueno, Simon. Ano dili ka makaingon nga usa ko ka mangingilad? Oh, kadiyot. Niyang akong calling card o identification card. Sa gikaingon ko na dili may interesado. Interesado ko. It's Simon. a once in a lifetime opportunity. Ano kung inyo balibaran ang grasya? Ano kung kanang imong kambugan ko na imo lang painitan din sumahan? Giinsulto mo ang mga mag-uuma. Oh, I'm sorry. Dili ka na ang buot kong ipasabot. Ang buot na kong ipasabot mo nga. Ubos lang may mga mag-uuma. Oh, no. That's not the point. Ang ako nga... Dili. Di na mausap pa ang akong una-una. Oh, well. Anugon. Pagkanugon kayo da. Bueno, ikaw iha. Pina, sir. Ano yung akong contact number? Tawag lang niya ko kung andam ka ng makig-negotiate ka na ko. Sa pagkakanon, mo ito na ko sa baryo tap-tap. Aron nga mamusil o mga langgam. Manawag ko. Pabutan ko ka na. Ang pinagkuling card. Tipuson ko kini. Tawagan ko niya siya. Director Lorenzo Concepcion. Simon mo na ni. Mananing katubana sa mga pangandoy. Mamahimo na niya ko artista Simon. Oo niya. Ang atong kasal. Ha? Magpakasal pa ta, dili ba? Oh. Ayaw ko kinanausad na ang imong una-una. Ha? Kanino si imong puting abisti alang sa inyong kasal, Pina? Oh. Nangupaw ka? Ngano? Linton awa. Unsa man ni? Calling card ko no, matod pa niya. Sige sa man ni. Director Lorenzo Concepcion? Kisa man ni siya? Among nakaila ka ganiha dito sa lungsod. O sa siya ka-direktor sa pelikula. O gitanyagan mi niya ni Simon nga himo modelo og artista. Unsa? Mag-artista ka na? O, Og ingon man si Simon? wa niya dawatang tanyag ni Direk Lorenzo. O karon. Linda. Lin, miabot ka na akong kalipog. Kung magpakasal pa ba ako kang Simon? Pina, unsa ko kanang gipanulti nimo, Pina? Pina, mag-uol si Simon. Nasayot ko. Pero Linda, naibaw ka ng pangandoy ko ni. Ang mamahimo sa ka-artista. Lin, mausap na niyang dagan song kinabuhi. Musikat na ko. Madato na ko. May kaugalingon na niya kung sakyan anong auto. Mao ka na akong gusto, Linda. Og si Simon? Magkatugod ka bang mawa ka nimo si Simon? Makapaabot ang kasal, di ba? Pero, Pina, nasabutan na ninyo ang inyong kasal. Pina, ipadayon ang inyong kasal. Bisan pa man kung mag-artista ka na unya. Aron sa ingon, makabot mo na ang imong gipangandoy ug sa samang higayon, makauban mo pa ang lalaki nga imong gimahal. Husto ka, Linda. Husto ka. Mao ka na akong buhaton. Mayo! Pina? Uy, Pina din eh. Oh. Wag i-adlaw nga di hubog si Kusmi. Waklas Pina. Eko, Ay, lukada siya. Wasab siya dito sa ilang linda. Tiyalig ng labas sa pa. Ako mapason.
Ayo! May mga kagamit sa telepono? Dili mahimong long distance, ha? Manang, salamat. Namugnaw na nga akong kamot. Nangurog ang akong tuhod. Huwag ko magkasabot sa akong gibati. Hello? Hello? Si Pinani. Kinsa nga Pina? Itong gikailan mo kahapon direct sa lungsod. Imo ko gihatagan sa mong calling card. Okay. Nahinomdom na ko. So, kung sa'y ikalagad ako nimo, hayang ka karon. Kaon. Salamat. Ayaw ka, wow. Nasayod ka bang talagsaon ang imong kaniyag? Daghan ang miingon ako, anak, sir. O, musamot ka pagyod ka gwapa ako na. Mas muhamis ka pagyod. Unya. Kung mag-artista ka gyud, daghan kong usbon ka na imo. Gikan sa imong sinultihan, lakip na sa imong postura. Ingon man ang imong pangan. Ha? Kung sa matuod mo pangan, Pinaduhay lungsod. di na duhay lungsod. So, dili ka na nindot tumation alang sa katawhan. It's so old-fashioned. Atagan ko ikaw og screen name. Nga, Penelope. Penelope? Penelope de la Cruz. Penelope de la Cruz? Katulalagi ang imo gikauban kagahapon. Imo katong hinigugma, dili ba? Oo. Dili mo mahimong ang kunon sa publiko nga may hinigugma ka. Ilabi pa kay bagong sulbong ka lang. Ha? Kinahanglan kung may mangutanan nimo ang imong tubag. Single but not available. Aron mas daghan pa ang mugukod nimo. Pero, Derek, kaslo nun na mi. Unsa? Oh my. Kung magminyo ka, dili ko na ikaw kuhaon, Pina. Pero, Derek, Magkaguba sa imong karerang bana. Busa karon pa lang, pagpili. Mag-artista ka o magminyo? Derek, Asa ka niya ng duha, Pina? Anugon kung maminyo ka lang og taga-baryo. Malusyang ka lang niya. Daling maguba ang imong kapatanon. Ugwa na'y kapaingnan, gawas na lang sa pagmamay unya sa inyong mga anak. Oh, anugon? Pag-anugon sa maong oportunidad. Kaya na, pagpili natin na. Karira o gugma? unsa? Derek, di ba mahimong... There's only one option, Penelope. Ug kana. Mao ang kalimtan ang imong hinigugma. Kung ana ka na unya sa taas, makita mo niya nga husto ka sa imong desisyon nga pagbiya kani. May mas daghan pang mga lalaki nga moabot kanimo. Mas gwapo ug mga adunahan. Ug labaw sa tanan. Hangdon ka sa tanan. Maimo ang ilang respeto. Ug magkupot ka na unya og kwarta. Dinagko nga kantidad. Mapalit mo na ang tanan mong gusto. Sapot, alahas, sandal, bag, sakyanan, ug uban ba? Unsa na, Pina? Or should I call you now, Penelope? Din magagikan. Nganong karon ka man lang. Simon? Nadin ko pagpangita di mo. Din ka man. Kuan? May giadto lang ko. Akong amiga. Classmate na to sa una. Kinsa? Din. Kinahanglan ba gimasahid ka sa tanan kong mga lakaw? O kung si Kinsang ako Pina. Kasluno na ka. Kinahanglan matilod anon ta sa usag-usa. Nagkikita ka niya?
nagkikita ka gani ay. Nakiksulti lang ko. Akong giklaro ang giingon mo kun pagpangilan pa lang yun ang gisulti sa maong tao. O niya, Simon, pinhapit ng atong kasal. Please, Simon, alang sa umaabot ng pamilya. Hindi ko buot nga. di na ito magpakasal. Pina. Pin. Gusto mo kasi akong nabati? Di ka na magpakasal ako, Pina. Di una sa pagkakaroon. Pina. Pero kung anda kang magpaabot, magpakasal niya akon. Kung masikat na niya kumon. Kung ma-establishan ang akong pangaan. Kung, Kanus apa? Simon, Nasayod ng tanan nakapangandam na ta. Ato na ning sabutan, di ba? Unya karon sa karit lang. Pina, please, ayaw kong ignay di. Mahal na ka. tasap ka. Pero Simon, di ka ba di malipay alang ako? Magkapot ko na nga akong ipangandoy bisan sa bata ako. Nasayod kagit ko nang suko kang gusto ang mamahimong artista. Mamahimong ko sa kamodelo. Sama sa itong makita sa TV sa itong mga silingan. Makita na sa punya ko ni mo sa magasin, Simon. O, Mahimot ka na unya na ako. Simon. May nagkakaroon makailang mga gwapo, mga nato. Ug manimot ka na ako. Simon. Pina, please. Ako ang pili, ah. Ako ang pili, ah. Simon. Di ko masugot ka mawag na ko. Please, magpakasal na. Iisa na ko nga. Buhaton ang tanan na mo. Ipahid ko ikaw. Kabuton ko ang tanan tungod ng anak mo. Maluwi kayo yato sa gatong kasala. Ayaw, Pina. Simon. Kung mahal ko nimo, sabton ko nimo. Pina. Ang kasal magkapaabot. Apan ang oportunidad magkausal lang maabot. Huwag dili ko buot ng buhian kini. Andam kong isugal ang tanan alang sa akong pangandoy, Simon. Bisan magkahulugan pa kita. Nga mawa lang ako. Pina. Simon? Simon? Wa ba ka kumabati ni Simon nga nagsampit ko niya? Ipadayon man siya sa paglakaw. Pero, huy-huy kaayo ang iyang apaga. Ako apaso na. Simon! Simon, ganiyot lang! Mon! Di naman kagikan! Mon! Di ka na silang pina? Mon! Huy! Dili na siya magpakasal ako. Dili na may layon na gamong kasal. Mas gipili niya ang iyang pagandoy kay nako. Dili na siya nako. Simon! Gusto na ka ng inyong giinom. Ubay-ubay na mog na hurot. Tingalig mo higda na sa pagpansayan ka ng kaatubang nimo. Insa, ako? Ikaw, kay wapila ay gikaatubang si Simon. Eh, ikaw din ay. Unya, niinom ko. Oh, tubig day. Way lami. Oh, abay, pamilin oy. Ino magkata. Ikaw ra lagi nagtungag-tungag diya. Gusto kong mahubog. Gusto kong malimot sa gibuhat ni Pinan ako. Ay, inom na siya. Imo na lang tanan. Sige, tanaw lang ti ka bay. Mo inom ka, maghubog ka. Unya inigmata nimo sama sa gihapon. Mahinomdom ka siyang gibuhat nimo. Laban pag yun ang imong o. Maogi bay. Nakasabot ko si mong gibati. Sa sabag hikayo nakasabot sab ko sa buot mahitabo ni Pina. Iya ka ng pangandoy. Huwag ako siyang pangandoy, nay. Huwag ko'y laing ipagandoy sukan ka diyan to. Magkauban na siya hangtod na sa mong katingwagon. Pero wala. Nawa na ang tanan tungod usab sa iyang pangandoy ka mahimog sikat.
Simon, Sakit eh. Sakit kayo. Sobrang kasakit. Kamay na nag. Ingo na nagdiinin ay. Oh. Oh. Makabot ko nagipagantoy ko makauban sa stibo ko kinabuhi. Pero nawa na ang tanan. Biyaan ako ni Pina. Dili na siya na ako, Nay. Simon, Abay, Hindi ko makatuog. Unsa ni karong oras. Nagkonsensya ko sa gibuhat ni Simon, pero bahala na. Mas mahinungdanon na lang na akong akong pangandoy. Magkonsensya man ko, pero nasahit ko nga sa umaabot. Pasalamatan na gyapon ko niya. Nawa may magpahinayag. Pasalo ako, Simon. Pasalo ako. Oh, kinsa man nun? Si tatay. Mang kanihara mang natug si tatay. Sa'yo mang nauli. Kinsa man nun? Pina. Oh, si Simon? Niya siya? Tara abay. Bida. Nakasabaan mangyay kong apel ining nanay ni mo bagon. Naibaw siyang nang lakaw yung tarong-urasa. Klamar mas kagabi. Oh. Nabay. Una na dito. Nanira ko. Una na dito. Gusto ko makita si Pina. Gusto ko masayod kung nga ano. Ito ba naman ko ganyan ko abay ko? Nga no? Sakit kayo ba eh. Di na ako makaya kasakit. Pina! Binablihi ko! Tumanga ko, Pin! Gusto kong masayod kung nga ano man, nga nang mas mainungdanon man nimo, ag ibo pagandoy kay kita ko. Nga nang magapadayon magkasaudahan nga wa ko. So, tanga ko maglisod sa pagbuhat sa ingon, Pina! Pin! Pina! Tay. Wag ko'y sahay ni day ha. Miuno na ko ni abay. O ni sa inyo kay lisod kay mag-inusara ni lakaw. Dadaanan na siya balik sa ilang. Dinira ko uban mo. Gusto ko magkauban ka hangtod na sa ako kamatayon, Pina. Pin, maluwi ka. Bida ay. Bida ay tandog mang tinapok kong bukod ni. Luoy baliha ni mong tanawon abay ay nga nagluhod. Pin, Mura man kagaluhod og Santos. Pinain ako mo pagkasar ka na ako. Ni sig Santa. Ina kong mahal paghihapon ko ni mo. Santa. Please! Pasalo ako, Simon. Dapat dili na mausap ang ako na una. Masalakaw na. Biya na din eh. Dili na ko buot nga makita ka pa. Pina! Pina, ayaw ko king na din eh. Mahal ta ka. Huwag ka naman ay pagpati alang na ko. Pero sige na. Lakaw na mo. Nagatugaw na mo. Ayaw. Isira ko na balik ang Dili, ayaw. Ayaw, Pina, ayaw. Simon, ang saba. Ayaw. Di ka ba makasabot? Dili ako. Piyaan ka na ka. Pina. Buwiin ako. Ayun na pagkapot na ako. Abay! Lainan mo, Pinoy! Huwag kaluoy! Imo magisikaran si Abay nga nagkupot sa paa. Awaw! Murag baki na hayang! Alibay, tabangan ka! Tabangan ka ba, Alibay? Palakaw na mo. Pina! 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 Ayaw ko talag na eh! Pina! Bay, igo na. Pina! Bay, igo na. Ay, Nakatilaw na kong sikat. may mahal ko siya. May mahal ko siya, Pina! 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 Pina, ablihin ko! Simon, pasalo Pina! ako. Pina! Dili ko buot nga magkalakyot. Pina, manuoy ka, ablihin Naman maot yung tingali kanyang gato kapalaran. Dili tamay sa usap-usap. May mas manindot pa nga oportunidad nga napaabot ako sa unahan. Manuoy ka, ablihin ko! Basta pasalo ako, Simon. Pasalo ako. Igo na ni mga sabot na kong dadon. Sa sunod adlaw, kuhaon ako din ni Derek. Ug dadon ako niya sa syudad. Excited na kay ko.
Magkapalayo na gid ko din sa bukid. Magkapalayo na ko ni tatay. Tay, Linda, nialaki ka. gipadayon ko ni tatay nimo. Pasero ang bilahos ko din sa imong kwarto. Hala, nanghipos lagi ka. Giandam lang ako. Madayon gyud ka og biya, day. Unya si Simon. Wa na mi. Usiwa na mi. Di na ko magpakasal niya. Giprangkahan ko na si Simon. Tinood yun ang gisulti ni Simon kagahapon. Nga dili ka na mo pagkasal niya. Abi pa na ako. Mas bugat alang na akong akong damgo, Linda. Gusto si Derek. May mas hayag nga ugma nga nagpaabot na ko sa syudad. Samtang kung pagpabilin ko din niya. O magpakasal kang Simon. O sabay ay kahatag na ko, Linda. Wa, di ba? Magpabiling ingon lang gihapon ni ining akong kahimtang. Magbilaid sa kalisod. Kipulaan ako ining kinabuhi ah. Gusto ko makatilaw haruhay. Gusto kong makasuway ang suwayan sa uban. Kaluoy ni Simon nga imong biyaan. Mas mahimo ko makaluluoy kung magpabilin ko uban niya. Pina, Sa sunod adlaw, mabiyan ako daya. Ato na ko sa syudad. Sugdan ko na pagkabot ang akong damgo, Linda. Ayaw ko bala ka. Kung musikat na unya ko, o daghan na unya ko kwarta, balikon ta mo din Dili ta mo kalimtan nga ako mga hikala. Patilawon ta mo kung unsa man kaya ako patilawan nga lami. Uy, wa ka pa malipay alang ako. nalipay. Pero naguol ko alang ni Simon. Nasayod ko kung unsa kanya kamahal. Imo na ni Dili ba nga paborito man ni mga short? Oo, pero di na ni mo Makapalit raw niya kung daghan nga ingon ni anak. Mas nindot pa. Salamat. Hinaot pa ang magbalampuson kasi imuhang adtuan, Pina. Hinaot pa ang Mulampos ko. Nakasiguro ko ni anak Linda. Mamahimuon niya kung usa ka sikat ka artista. Ugma na cute. Ay, ka-excited ang na ako. Mado ko sa sapa. Katapusang higayon ko na ni nga makaligo sa sapa. Sugod mga dawa. May nindot na niya kung banyo nga kaliguan. May bathtub. Oh, si Simona. Niyanasap siya paingon din May taas siyang buwag. Dili ko siya tubangon. At ko mo agi sa luyo. Dari dia gisirap pagbalik ke putahan. Dia dalam tawad ko dia nagpaingon sa ina. Iya na ko balikan. Di nagkrisyan ako. Uy, sama ka nindot kaliguan ang tinutulog ng sapa. Migang uno niya ko mo sapa. Pero kamay na tingali. Kay may nindot naman niya kong kaliguanan. Babay sapa. Adto na ko. Di na niya ta magkita. Nako. Di ka lang naman dito. Simon, Kaya sa wala tayo ang pang pinagsugutan. Di tapos ko nagtanatanin natin, Simon. Bisugot ko. Wa ko'y lakot kung musugot ka sa liyo. Kadali ni ko maksud. Sabi aging mga adlaw malipayon pa kahit ang duhang nagubad. Kaya karon. Hindi ako kayang mawaha ka. Kaya ha, Simon. Kung tinuod nga mahal ko nimo, uwiin ako. Tungod kay mao kini makahatag na akong kalipay. Ang katumanan sa akong mga dampo. Buhiin ako. Bida! Bida! Bida, mahal na ka! Mahal ka! Ayaw na ka! Di ko malimot ni mo, Bida! Mahal na ka! Kung wala ko sultis itong mga silingan, huwag ko masayod nga mabiya di ka na ko. Tay, Mabiya ka lang nga di magpahibaw. di ka unya musugot. Musugot na kung sa dili akong katungod nga masayod kay amahan ko nimo.
Pasalo ako tayo. Biyaan na gudai ko nimo. Maginusaran na lang dahil ko din eh. Wa ka gudai kalahian sa mga inahan. Managsama mong ito ka. Biyaan na ko ninyo. Sige. Mao magkalipay ninyo nga mo biya na ko halasik. Padayon. Ayaw lang ko ninyo hunahuna. Isipan lang unya kong patay sama sa gibuhat sa mga inahan. Kay pagkasamahon ko sa mong mga patay nga mibiya ug di na mo balik pa. Tay. Katapusan kapi'i ko na sa pagkatuog ni ini atong payak tay. Oh, biyaan ta ka. Ug wa na ko'y planong mabalik pa. Biyaan talaga. Biyaan ko na ang lisod ng kahimtanga. Ug dito sa kumatuan, dili ka na makapanakit panakot tay. Bisan ka no sa. Sige. Tagay tabay. Kumukubugan. Ay, sa katog diha. Tagay pa mga kata. Hoy. Mata sa hoy. Imo niyo. Hoy. Na. Nakatog na gani imo pag yung pukawon. Kahanggaw yun ni mo si Droy. Pauli na sa inyo ay kagapilit na nandila. Di mo niya, tingong gabi inasan. Wa pa man kayo ni magpilit ko. Wa pa man kumubog na. Atik-atik ka ganit. Tanawa. Tulid pa nga ko linak tanawa. Whoops. Tulid pa na. Whoops. Ay, tuara, panghambog pa. Balik dire, oy. Ari na lang igda. Hoy, si Dro. Bangon diha, oy. Hanggaw. Oy, hanggaw gini bataa, oh. Si Dro. Si Dro. Ang buang milahos ka man ko diha katog diyang nalukapa ka. Hoy, si Dro. Si Dro, bangon. Ayaw na yung inom, ha? Mahubog ka gani, no? Magpataka na lang yung kaghigda da. Linda! Oh, la! Hapit na mahuman yung gilikit ako budbud. Ihatod ko na niron sa ilahang ng isya. Abi ko gibiyaan na nimo. Ha? Nga naman. O pa man kumahuman? May nagtapok mong mga tao dito sa ilang pinadapit ng uryoso. Ha? Kaya naman la. May nito ba silang pina? Ay, wawe, may abot man kong nindot tayo sa sakyanan. Magkuha ko no to ni Pina. Ha? Mubiya na karon si Pina? Atuan ko si Simon. Pahibaon ko si Simon la. Ay, paghinay, ay, madagma ka. Midagan ka manggod, Linda. Ay, kinigong mga bata, murag yung sumpag pusod. Pero, mubiya na din ni Pina. Simon! Simon! Linda! Simon! Linda, natuog pa si Simon. Hubog naman sa gabi, ikon. Nga naman tadi ay day. Hay man siya matuog na. Ipakaw na ko si Simon. Naa siyang kwarto? Akong ato na ya! Uy, nga nung kadalik man tong bata, Simon! Simon, pagmata! Simon, pagmata, pagdali! Simon! Simon, bangon na dayon, dali na! Uy! Linda, Oh, padali pa! Ali na! dila ko. Wala lang may bangon. Ay, bangon lagi! Kinala mo bangon ka! Pagdali! Kaya dili na ni mo siya maaptan! Bubiya na karon si Pina! Usa! Yung Pina! Let's go! Okay, Direk. Igo lang milantaw na ako si tatay gikan sa bintana. Sige, tana. Shall we? Tana. Pina! Pinawag ako! Pina! Si Pinawag ako! Nagdagan si Simon. Oh. Migo ko siya nga mong gisakyan. Ang imo ka ng hinigugma ka na niya. Higugod sa sakyanan, di ba? Kung sa man, tulungan ka ba siya? Ayaw. Lahos na. Pina!
Mahal na ka! Paamuton ko ang imong pagbalik! Pina! Pina! Paamuton na ka, mahal ko! Simon? May biya na siya, Linda. Yan ang kong gibiyaan. Simon! Diin ba mugi kang duhagan nina nga kalit man lang magpanagan o kusog kaayo? Alin na bay? Kasabaw pos kamunggay si nanay ni mo ay. Pahuwas ko no. Lami man sad. Bisan murag ihis kabaw ang sabaw. Uy, di mo gikan. Wala gi kun niyo pinagpukaw. Nay, nay, wala spina. Iyan ang kong gibiyaan, nay. Di na ko kaya, nay. Di na ko kaya. Simon, anak. Migi ka na sa pinapaingon sa syudad nina. Di ay. Wala yung kahibawa na. Naina gini yung Pina, oy. Si Pina, pinataka niya. Human pahibaw, oy. Lisod man pero kinahanglan ni mong dawan. Kadilikid mo angay sa usak-usak. Kalipay na lang sa kung sa may iyang maabot. Aron mas madali alang nimo ang pagdawat sa tanan. Ay! Ay! Sakaling ikaw ay lalayo. Niya na ta. Mo na gini ang bago mong pinayanan, Pina. Usa ka fully furnished apartment. Ani ko din hi. Kanaw na. May kaugalingong parkingan. Oh, dayon. Naroon mo makita ang sud. Oh. Tanawan. Wow! Dala ka nindot. Anhin ako din hi. Wow! Oh. Dili lang kini, Pina. I mean, Pinilupi. Kumutuman ka lang sa tanan kung gustong mahitabo. Ha? Kini tanan mong dagi kan sa probinsya. Wa mo na kinikinanglan. Baguhan ko ikaw sa tanan. Ikan sa imong sapot. Sa imong underwear. Oh. Sa tanan. Pero, wa pa ko'y ikapalit, Direk. Sa gikaingon ko na, ako nang bahala sa tanan. But of course, may bugti ang tanan, Pinilupi. Nagkasabot ko, Direk. Good. Very good. Mao ka na gusto ko sa usa ka talent. Daling ihandle. Sa pagkakaroon, tas-tas man ang atong nabiyahe, nakasiguro kong gikapoy ka. Pahuwin lang una. Biyahan taon na ka din eh. Kung gutumon ka, may mga stocks sa ref. Feel free. Imo na kinintanan. Salamat, Direk. So, biyahan tanaw na ka din eh. Kung may tuyo ka, tawagi ko sa telepono. Ugma, balikon ko ikaw din eh. Magsugod na og mga adlaw ang kausaban sa imong kinabuhi. Pinilupi. Direk. Salamat. Ako na ning tanan. Kanindot. Kadakog nag-inusaran ako. Kanindot ning sofa. Kalumoy. Ang akong kwarto. Tanawon kong akong kwarto. Wow! Kanindot! May dako nga kama. Kanindot tigdaan. Kanindot likit-likiran. Kanindot unta. Kung ikauban ko pa, ikaw din, Simon.
Pero wa ko magmahay sa akong hukom. Gusto ko. Matuman ko ng akong mapangandoy. Gusto kong biyaan ka. Gusto ko. Agay ba, bay? Sige. Tagay! Siya raw di ni malupog sa'yo atong atay. Ako ni. Sige, imo na. Ipis na po. Imo rin ako. Imo rin ako. Imo lang na, ganahan mga ka. Ako ni. Tempa! Tempa siya. Di ba kita mang tulungang nag-inom? Nganong ikaw naman? Sige niya. Ako di ay. Sige. Imo na yung Cosme. Ako ni. Wa man ni siyod. Tagay siya. Limot ko na. Baso naman yung nahatag na ko na imo. Imo. Ako ni. Anong sarap. Uy, daghan na ninyo nahurot ka tumba, uy. Magduha naman ang kagalon. Unya, kaburan tulo ang nag-inom. Sila rang duha, oy. Sila ramang duha ang nagangkunay. Nga ila, awa sila, oh. Sila rin nahubog. Sige, sige. Inyo ng tagay. Tagay pa mo. Tagay, tagay. Tagay. Hey. Nganong tutukan mananim mong basyo. Wanay sulod. Ipisye. Si Pina na Ay, si Pina. Murag naas baso. Ya. Naas baso. Bakit ako yung panagwa sa baso na Mau ba? Hay man daw, hay man. Tem sagot, hanggaw ka. Masodes Pina diha. Ngagamay man ka ng baso. Bugom ka, hanggawa ka. Di ko na makita si Pina na Shhh! Uy! Ikaw pagsulti siya man. Kung siya din na makita. Kung siya pagtumos kung anak na matay. Tahon mo ka na. Hinang ko siya ha! Noy. Noy, saka na lang sa inyo, Noy, kay hubog ka na. Isa mo. Ako, hubog! Ay! Huwag ko mahubog. Kainom na ko. Kadaog-bog, tuwad inis lantay. Tuwad ko na ba? Oy. Noy! Walagi matuwad ang lantay, Noy. Ikaw ko no'y tuwad aning lantay na sakay ko kadaog ba ka? Oday ni, no? Kinaog mo diha! Kay tuwad ko ning lantay! Naog! Simon, na. Ihatod na ka sa inyo. Mamauli na ta. Manguwi na mo? Biyahe sa gunin niya. Mga wamoy tasan. Parehas mo ni Pina o siyang inahan mga way tasan. Miyag buhi. Huwag kong mag-all biyahan ko nila. Balas-las yung kinabuhi. Huwag kong magkinanglan nila. Mga buwiset sila. Huwag kang magkinanglan. Huwag sila itasan. Ay, Kusme. Hilak lagi ka, Noy. Iyong ka, wag ka mag-all. Huwag kang mahilak, ay. Disipon rin ka. Himantay yung kap. Sukmagong tarong kap. Whoop! Oops! Huwag ka kaigo, Noy. Away, paglikay. Aron, medyo ka. Oops! Oops! Huwag hapon! Ay, tara! Sa kantas taas. Loto tag saging. Huwag may saging. Huwag kong katuba. Kamuti lang. Huwag kong kapangoy ko'y. Lungag lang taganon. O sam ka. Huwag kay kaon sa inyo. Goto man sigiginom na. Tarantaas ta. Ay, nagbayag-bayag na ko. Abi pa lang, hubog ka. Hay! Dari. Ayaw, lagi ka.
Gidana ni Sidro Sinicos mi. Sa kasilaha. Tana si Mana. Yato tanasap ka sa inyo. Dili lang ko. Gusto ko din sa ilang pila. May na lang ni. Mura gihapon ako sa gikauban ni sila. Simon, Sabi ako buhaton na rin malimot ko niya. Usay ako buhaton na rin mawaag ka sakit. itakli nga to sa uban ang imong pagbati. Kung tugutan ko nimo, tabangan ko ikaw nga malimot niya, Simon. Linda. Kung ikaw paragot na si Pina karon nga, dili ko na pati yung karon ang kahawag. Dili ko na pati yung sakit. Simon, Pero mas gipili niya malayo na ako. Mas mahinungdanon lang niya ang iyang pag-andoy kay ako. Dili siya sa abala kong pobre. Basta na si mo pa, Simon. Gusto ko malimot ang kaniyang nakasakit. Gusto ko malimot. Gusto ko malimot. Paano kayo si Pina? Mahal, yun ako si Pina. Kung ako pala pagtang imagay ko, dili ka na mo bati og sama na nakasakit, Simon. Dili ka na maghinakaroon, Simon. Sugat na dulot niyang salaman. Kanindot kita kaligo sa shower. Sami namang di undang ni. Pero kung naligo sa uwan, sa iyong mga pata. Oh. Direk? Kaganha ka pa diha sa ganghaan. Giyon sa man mo sa pagsuod. Ay, awi ko nini ka pa. Ha? Kadiyot, maundag na ko. Okay. Pabutong ka diri sa sala. Huwag ko magkapantay nga natanaw na dahil siya. Naku nga, naliko. Maundag na ko. Wow. Kanindot yun yung lawas. Kahamis. Kaputi. Kalami. Oh, naglain na yun ang akong lawas nga. Nakakita sa iyong hubog na lawas. Enjoy kayo siyang nagsiki o patungod sa shower. Nabaguhan. Wa man god sa ilang bukid. Wala ko siya kabantay nga miabot ko. Tuyo ko usab nga maghinay sa pagpadol. Aron, malikli ko siya samtang naligo. Pagkalami bayana. Gusto ko ang style, pero wag ko magkauyon sa kulor. Ilis eh. Kini na lang blue. Okay. Mas nindot na. Musamot kay kaputi niya na. Dali. Bayanan ka ng tanan. O human din he, mamili tag mga alas. Palitan sab ko nimo. Thank you, Direk. You're welcome, Tinilpi. Ito na. Sa cashier na ta. Kadaghan ni kong napilian, Direk. Dako ka na kaayo payranan. Credit card na, miss. O i-appeal sab ni. Naiti? Direk, huwag mo ko magpili, anak. Ako yung nagpili ni Ana. Anayan ka, Ana? Ha? Imong pangkatog. Oh. Salamat. Ikapoy ko sa itong pag-shopping.
Pero na-enjoy ko. Salamat, Derek, ha? You're most welcome. Excited ako musulob ang tanantang napalit. Aw, imo di ay. Ang ayan ka sa tanan mong nasukod. Usa na lang ang wa nimo masuway sa pagsukod. Ha? Hay na to. Ang napilian akong naide. Ha? Sukod. Kay mo tanaw ko. Pero, nipis kayo, Derek. Come on. Karon ka pa ba mauwaw na ako? Nakita ko na ang kinatibukan sa imong lawas ka ganina nga naligo ka. Remember? Sige na, sige na. Dilisin na ka nang mag-isulob. O iilis ang naiti. Kung martista ka na unya, mura kag bisan unsa nga papel. May asawa, kabit, dato, pobre, ug usahay, kinahanglan nga may bidsin. Ayaw ko gingna nga mauwaw kag mga arte ibabaw sa kama. Sige na, sige na. Paghubo na sa imong gisulob o pag-ilis na. Kadugay ba na imong nakahubo? Alibe. Tabangan di kaghubo sa imong sakot. Ha? Ayun na. Ako na lang. Naaraman di ay na. Niya na, ipuli na. Nagkahubo na ko. Mitalikod ka man, God. Penelope. Magkatagal ako makakita og mga artista nga naghubo sa akong atubangan. Dili kay magaduha o makatulo. Daghan na kayo. Dili ko na may ha. Sige na, sige na. Ana, Derek. Nasulog ko na. Wow! Daan pa yun ko. Ang ngayon ka lagi kayo niya na. Miya magkas kaputi. Hubo ang imong bra. May magnaiti ba nga magbra? Matuog kang magbra? Pero... Penelope, come on. Direktor ko. Kinahanglan mong buhaton ang pisan unsay akong isulti. Derek. Hubo ang imong bra. Pero, wa pa ta mag-shooting, di ba? Nganong... Practice? Kinahanglan nga mag-practice ka. Aron na katubang mo na unya sa camera, dili ka na mauwaw. So, sige na. Hubo na. Sige. Nahubo na. Good. May gustong magsulog sa naiti. Sige. Higa ko sa imong kama. Akong tanawon ang imong anggol. Sige, Derek. Nakahigda na ko, Derek. Kanindot niyang tanawon. Diha ka lang. Mupaduol ko. Isa ang imong duha ka kamot. Ug ikupot sa uhan sa kama. Ingon, ini, Derek. Kana. Gusto na imong gibuhat. Derek, nga nang may patong mo ka na ako. Erong tutuluan ka sa sunod ng buhaton. Derek, asa ka na yung magibuhat? Bawa, ayaw kong natugi. Ayaw ko kagi. Pasati ko. Hinapon ko kang usak-sikat nga artist na Penelope. Isuot ko ka na. Apan, ang tanan may bukti. Ukini ang pangayoon kong bukti. Ayaw! Dili ko! Bina! Ha? Hay man. Nauli ba? Nagdamgo ko niya, bay. Kalain sa akong damgo. Ay, damgo ra di ay. Abi na ko, nakakita kang pina. Bagay, nagkamata ka na, Simon. Hasta ko day. Mata na ko. Dali na. Gilutoan na kang tinuwa nga isda. Si nanay?
Ni akas amo pagkatog. Oh, Ihatod na ka na mo ni Sidro kagabi sa inyo, pero luro ka naman. Unya, mas una mang malabyan kini among bahay, gikan sa ilang pina. Maong, dinhi ka na lang namo pakatol ka. Hasta ko, dinilisag ko na tuog. Lisod nagbiyaan ta mo. Kamangon niya kang Linda bay. Lain kay kadro ay. O ginag ako imong kamangon Lin kay ikihatabang ka. Kundi ko na pakaslat. Ambot mo si Drew, oy. Dali na sa kusina mo, mga na ta. Aw, nga na data. Sige, tara bay. Raymond. na. Kita naman ang mga on kay miuna naman sila si Lulog Lula. Oh. May undangan na lagi kaon. busog na ko. Gamay pagani ang imong nga kaon. Kaon pa ba? Oh, Awan sa man. Ang uway lami ang akong pagkaluto kay lutuan tagaglain. Apili ko Dailin. Unsa may gusto nimo ganon ha? Pagsulti lang. Ako day ganahan ko itlog sa manok Bisaya. Kanang malasaw. Gusto kang itlog ug buhat? dili na. Mo paulit ako. Tingnan nagdabalag ka na rin sa nanay. Oo. Sige. Dadalan sab nato si nanay nimong tinuwa. Pagamita ko makariyot yung pasaya na. Uban na ta ka? Ayaw na. Ako lang. Sige. Ay. Pagkaayahay ni Abay Simon. Nakang nahigugma og nagpangga niya. Ako kano? Karon sa sabga ko panggaon og sama si mong pagpangga ni Abay Simon? Sidro. Binangka sa bitaw ta ka? Among ako mga higala. Nate pinalabi oy. Klaro ara. Bitaka ramang kadro uy. Wa baya. Kuan lang. Sa pagkakaroon na nga naa sa kaguulo si Simon. Nagkinanan siya karon sa atong tabang aron malimtan niya si Pina. Ge. Karon na ha. Pasig maninood ka ha. Sakitan ba ako? Unsa? Mura jud kag buang uy. Murag komedya gyapon no. Pero tininood biya na Linda. Sapa dia si Drew uy. Mas kagulit da. Ang padadi sa tinuwa sila sa nanay ha. Oh good. Nga nagundili. Sige, daddy. Salamat. Hey, ganun nakila ka? Salbahis ka. Uyop ka. Ibo ko gipahimuslan. Salbahis ka. Gusto na. Bayran mong dibuhat mo na ako. Salbahis ka. Ito na. Gusto kang musumbong sa kapulisan? Go on. Ubanan ba ka? Pero kung buhaton mo ka na, kinsay mauwawan. Dili ba ikaw? Mag-uba ang imong dungog. Ugwa ka na unya naong pang-ikatubang sa mga tao. Ug labaw sa tanan, dili ka na mahimong sikat nga artista. Sige, pagilis. Huwag di kang mahuman kay ubanan ta ka. Uyop ka. Ikaw na. Kinahanglan sugod ka ron, maanad ka na sa dagyan sa industriya. Gamitay ang pamagi din eh. Kinahanglan mahibaw kang mo sabay sa anod. Anyway, thank you. Quits na ta sa tanan kung nagasto ni mo. Ako man di ay ang nakauna ni mo. Taod-taod nang wa ko makatilaw o birhen. Well, anyway, nabayaran mo na ang tanan kung nahatag ni mo. You will have to pay for the next na kung magasto. Okay, lista ko ka na. Unsa? Pag-shower na, malagaw ta. Asa? Sa parlor. Ipausap tang imong buhok, mo pagkahuman. Makikita ta sa usa sa akong nailhan nga beauty consultant. Hapit ako mahuman ning mga tikolor. Ug human ini, usban ko nakusukuso ang mga linadlad na kong puti. Medyo gutom na sad ko da. Linda! Si Sidro? Ni Asya.
Uban niya si Simon? Ah, Simon! Niya lagi mo! Stop. Kina lang. Up, left, right. Linda! Uy! Linda! Oh, Giapas ka na mo, day. Inga masilulan ni mo nga, nalabak ako no. Gidadaan ka ng dinungag na saging, oh. ay, salamat Simon. Medyo gigutom na dyan ko na. Salamat ha. Day. Ako biya nagdungag ka na. Siya lang nagbitbit. Nakakaon ka na ba, Mon? Mga on na yung saging. Mana, masuro Ako ko. may nagdungag. Ako nang aaamo na gida para nimo. Di ay. Salamat Simon. Patamis ko. Tamis. Gusto ka hungitan ta ka? Ha? Ako rin biya, ngiti ko. Busog naman ka mo. Ay, Simon lagi, mo mangyag ba? Mon, kaan ka? Awa! Wa ba mo mingawa niya? Ha? Ni Pina. Gimingaw sap. Mag-usa na kabuhan sukad siyang pagbiya din sa baryo. Ug hangtod karon, nabaguan lang gihapon ko. Gawa na siya uban nato. Naanan biya tang mag-uban ta kanunay upat. Bata pa lang tang magkuyog na permi. Ug mga bata pala ta. May lahi nga pagbatin ko para niya. Siya lang ang butong babae nga akong hikma. Abay, Simon. Abay. Saan naman lang, bay? Kundi na mo balik pa din si Pina. Magpakaguwang ulit tao na lang ba? Simon, magpakaguwang ulit tawagid ka? Bisan may lain diha nakagusto nimo? Basin bayag, dili gid si Pina ang alang nimo. Basin bayag, lain gid ang gitagana alang nimo. Lingi-lingi sa palibot ba? Kalagot sa kada. Linda, Bisan gibiyaan na ka. Bisan gisalikway na ka. Mamugos lang gyapon ka. ingon ko siya anak kamahalan. Unyag makakita siya glain dito sa syudad. Magpaabot lang gyapon ka. Bisa na. Unyag dili na gyud siya mahinumdum nimo. Bahala na. Day, Linda, day. Unsa? Ang sinina ni Lola ni mo din, nagisi naman nagkusukuso ni mo. Hinahinay lang, day, maluoy tao ka sinina. Ay, lagot man gugo. Naglagot ka na ko, Lin. Wa! Sa sinina! Ikaw ba? Makalagot kay kang bulinga ka, dugi kay kang kuhaon. Hala! Hala, day, may dako na yung gisi. Natiwas na, day. Pasagti na kay gahi. Ang buling? Ang una Simon. Daan pa ko. Magkasabot ka raw niya, Linda. Kung magkasuway ka raw niya sa akong gibati. Well. Look at you. How do I look, Derek? Stunning. I know. Well then, supaya mong gipaabot. Tana, may pictorial ka na. Alang sa una mong salida. Tana, I'm ready, Derek. Ang ngayon yung kayo si Penelope. Bisan asang anggulo. Gwapa gid siya. Bago ko palang gani siyang gipaila sa industriya. Eman, daga na kaayong gikuha niyang endorsement. Ug nag-abot-abot ang iyang pelikula. Wag masayop sa pag-invest ni ning babayaran. Ugma, makigmeet ka sa PR manager sa Splash. Ikaw ang kuhaon nilang bagong modelo sa color sa buhok. Di ba may magsusunod alaw na lang, Derek? Gusto ko mapahuway. Sunod-sunod ang akong mga projects. Gikapoy ko. Unya na pahuway kung wala niya ay mukuha pa mo. Apan sa pagkakaroon nga ikaw ang labing init nga pangan sa industriya, strike. Why the iron is hot. Okay. Simon! Husto na ka na nakuha ni mo mangga! Naghala kayo na! Kanaog na! O lagi! Hinay, oy! Maduhat na! Hala! Hinog lagi ni! Oh, Hala, nakakita ka
naghinog sa taas? Uy, tugi na kabuk. Ah, huwag imong ihatag na ko ang tulo? Salamat, Simon! Salamat! Abay! Abay! Oh, Ay, na lang ay. Kagumday ko. Nagakos mong mo. ha? Ay, oy, Sidro, nagpasalamat ako ni Simon nga, iyan naghihatag na ako, oh. Awara ko do, oh. Ihatagan ko ni Simon og tulo ka hinog nga mangga. Para mangga mo, gakos na ka? Gaan ka ko sa kabukag manggang hinog ko. Yang saon mo ko nimo. Pasalamatan, sad. Pasalamat ra. Way gakos. Ay, oy nga na ba ka, oy, nga na nagdagan man ka. Oo, nagdagamday ko. Sa ako, tas manituod ko. Tuod. O ano ka? Tanawan ninyo ning magasino. Nga giputos sa buwad nga pinalit ni tatay. Tanawa na yun. Hay ba? Si Pina. Siya ka ang ako kinipina. Grabe! Misamot mo siyang kagwapa, bay. Pagkaangayan niya siyang make-up. Wala na, bay. Musamot na di ka nagudlingi o nun Pina. Kay misikat na siya. Ug lahit ng pangahan. Pinilaw Pina! Bay na remote mo sayang sa adak kaniya to. Ha? Kung musikat na siya, di ta niya kalitan. Nilao paghihapon ko sa mga usaad eh. Di malimot na to si Pina. Dili ba si Drew? Mahintag mo na yung may tabo, bay. Pero ako pa mo, mas mayan lang lagi nga kalimtan mo lang yun si Pina sa dayon. Pangita nga huglayang babae nga mo ipuli na, bay. Ay lang nang naas doon. Target na niya ni mo akong mahal. Unso? Sa tabi kinabuhi ko bay. Di ko magpakawa sa paglaob. Nga usaw niya ni mga adlaw mo balik si Pina. Mubalik siya na ko bay. Kaaslong. Sa paglaom? Sa mangga. Penelope, tanawa. Basa kining magazine nga kunda. Saan ka suwat? Niya. Penelope de la Cruz. The new shining star. Ibutang sa dinhe nga blockbuster ang bago mong pelikula. O tungod niya na. May bonus ka na ako. Surprise me, Derek. Usa ka brand new car alang nimo. Isn't that surprising enough? Tinuod? Derek, thank you. What about kung sobra pa sa hawk ang imong ihatag na ako? Derek, di ba obvious na ka na sa akong lawas ang imong gustong buhaton? Dili lang kay makatulor at mahitabo sukad sa akong pag-abot din sa syudad. Makadaghan na. Og diha na lang kutob. Dili na masundan ta. Oh, pero... Wa na ko'y utang ni mo, Derek. May kaugalingon akong income. Og may komisyon ka ni anak. Oh, well... Mao ganay gusto ko nimo, Penelope. You are a fast learner. So, kanasan ako makuhang akong bagong sakyanan? Kano saan mo gusto? Now? Oh. May nalanggani kay gipakuha na takadaan og driving lesson. Nga gamit kayo sa imong mga pelikula. Karon, dili ka na maglisod sa bago mong sakyanan. Then thank you. You are most welcome. Let's go. Wait. Ngano? Marag nalipo man ko. Unsa? Sa sobrang stress tingali. Halos na ko'y paway. Derek. Penelope. Oh. Nawadan siya manimawag. Asahon ko siya pa ingon sa sakinan. Dadon ko siya sa doktor. Ngayon bang gitapang ko mo din sa ospital? Tana, o gini ko. Mas excited ko sa bago kong sakyanan na makuha. Babuto na lang nato ang resulta sa imong lab test. Ikuha na sa assistant sa amigo na konuktor. Fine. Pero I'm sure, maura sa pagsulti sa doktor, nagkinahanglan akong pahuway. Kapin sa tuig na hapit na halos duha lang ka-oras ang akong katug. Oh, misinyas na ang assistant ni Dr. Lim. Dali, manuta. It's positive. Mabdos siya. Pansa? Siya. No!
No! Dili kini mahimo. Dili mahimo mamabtos ko. No! Shit! Mabdos ka. No! Sa mo kining tanan! Sa mo kini! Mahimo bang muhilom ka? I'm thinking, okay? Di mahimo mamabtos ko! Dili mahimo! Gusto ka? Dili mahimong umabdos ka. Bago ka palang misikat. Ug, malaos ka dayon kung masayra nila nga nagsaba ka. Buset! Ikaw ang biset! Paghilom! Kinsa ba'y magdahom nga mumabdos ka? Sa kadaghan sa babae nga akong nahilaptan, way bisan usa nila nga niburot. Ikaw pa! Nganong ako pa man! Ngano man! Okay, okay. Let's calm down. Maguna-una tag maayo. Kung unsay maayo na tong buhaton. Gusto ko makuha nga ako sa kinan. Okay. Misikat na yun siya. Pero dinhin na lang sa mga magasin na ko makita ang iyang panagway. Higimingaw na ko ni mo na. Iwa ka lang masayod nga pinanggat ka. Pasalo ako ni ikaw ang nahimo kong pahungawan sa kong kalagot o kayo ubos sa imong inahan. Apan mahal ta ka, anak. Pina. Tagayan ko pa namin. Tagay. Aray. May sakit man akong kilit. Nga naman eh. Magsige-sige na magsakit nga akong kilit. Ay panuho tingali. Irundangan ko na yung kanunay kong pag-inom eh. Aron sa ingon, malipay si Pina kung masayod siyang mihunong nako sa kong bisyo. Ay las na lang ni. Tagay na po pa. Ay inom na ko. Bay, Sidro. Oh, abay! Bay. Malipayon lagi karon. Taon-taon ako makakita ng pahiyumala. Siya na, ha? Siya na? Napuno ng alkansiyan akong kawayan, bay. Amo ba? Haya, god. Balitag to ba? Ayaw, bay. Tuyo ka nagtigong maron mga tutag syudad. Kitang to sa Linda. Sa? Syudad? Hmm. Mag-usam tag syudad, bay. Mananaw tag salida ni Pina sa sini. Unya, makikitaan to siya. Tanawa ko na May mall show kuno siya ining pizza ha. Nanawa. Atong to siya, bay. Sige. Ignon na to si Linda. Librehim niya. Kitang tulo? Oo. Makita mo na niya pagbalik si Pina, Linda. Gaksot ko siya. Nagkita ginamo pag-usab. Baka nahugot kayo. Oh. Uya, sultihan ko siya. Bisan pa mas taas ka panahon. Nga namin makita. Siya naghapon aniya sa kulugan. Uga, dimingaw kay ko niya. Hanggaw. Ha? Hanggaw kini mo si Dro, oy? Nga naman magkamisulti dayon, aron makapangandam ko. Ha? Hindi ko tingog-tingog. Ako naman rin hanggaw ini. Nga naman. Mugigan tag sayo. Kanang manadlawon ta. Aron makasakay dayon ta. Ha? Manadlawon ta. Oh, nemayo abayay. Nemayo ha, paminaw ha. Namay mo biyahe pa ingon dito nga truck ni karga. Manghits ta. Aron makasipas kwarta. Ikaon lang nato atong ipiti dito. Hehe. Pinilupe, unsa ba? Kablihin na ni pultahan. Dili mahimo magpeso kadiya sud sa imong kwarto. Pila ka adlaw ka nang way gawas-gawas. Pinilupe. Kasi ako buhaton. Di ba ibang magsabak ko na ining bata? Di ba himong siyang mamahimong hinugdan nga mawa ko sa industriya? Ni anak
Sugod na kong at sa taas. Di mahimong mahagbog ko pagbalik. Dili. Kinahanglan ko nga takaron sa mulsyo. May bong ang tanan ko na dili kanila makita. Be professional. Pakita sa mga tao sama sa way na hitabo. Oh, salamat nga migawas ka na. My God, pila ka adlaw ka lang awa mo gawas sa imong lawag. But look at yourself. Kagkubaan na imong tanawon. Fix yourself. Kinahanglan mga ito na kita karon. Salamat, Ay. Dali, Lin. Mambak ko na, ha? Ya, dawatan ta ka. Dali na. Ako lang dawat niya, Aray. Si Simondro! Siya lang! Dawat ako muna! Mura magitoyo nga matumbag yun mo, aron madatog. Ha? Barog ko mo diya. Damos kalsada, oh. Salamat, Ay! Salamat! Pagkida. Ito nang pagdikar ka nga itong kisakyan, ay. Dali, Lin. Mamarog na. Dali na. Salamat sa pagsaho, ha? Di kita sa sunod. Magkita na gid may pag-usab sa Pina. Yay! Magkita na sila kusab! Nataka mo, oy! Asa naman tayo ni Paingon ron? Ngaon sa tabay? Gutom mo, oy. Sa'yo ba kitang gikal sa ato, ha? Sabag ka na si Ro, oy. Igutom pa ka diha? Nagsigihan man to ni magkib-kib ang mga kupras sa atong gisakyan? May hapnos nga samot nga kuntian. Pagka na sa may abay Simon, ha? Merta small. Hey, smile. Pagkasamaha nga way nahitabo. Sulbaron daw niya kini. Okay? Now smile. Very good. Wow! Hala! Kanindot ini sa syudad, abay. Kadako ini ilang tindahan, no? Kung wa min mo dada, abay, di kami makayatak o syudad. Linda. Saka? Tanaw, nanindot yung bisti, oh, na anang tao nga, wa maglihok. Ay, gisulog. Sapa ka diha si Ro, oy? Manigin ka na, oy. Kaila bitaw ko, atik ragani. Nindot, oh. Ngayon, di ko na yung gisulob nga polo shirt. Nindot bitaw. Ang ayan kay kana Simon ay. Ha? Kung may sobra ka pang parta diha, palitan niya na. Musta mo kagwapo ana. Ang ngayon, masab gani ko, ana. Ay, nasa day ba? Magkapay-umos mo siya, goy? Ang ayan ka. Ay, salamat daw. Salamat kay. Dali na mo. Ha? Ha? Sayo pa man. Mananaw na ta diha sa sininaan. Oh, dali na. Dali. Hoy! Huyay ko yung biyay, hoy! Na! Masagan ko na! Matagbawin mo panawagan! Hoy! Uy, ano? Gikoptan mga Linda ang bukto ni Simon. Bida, eh. Kinigod si Linda mo ay makaingon nga masakit ko sa kasing-kasing sa'yo ba? Kaya ba ka ni siyang ibog na ikon niya, oh? O kaya ba ni siya, unya? Di lang din siya gusto mo to, oh. Tangpuguon ko ba ka ni bayhana, no? Doon ni siya guwa ko maglagot na tanaw niyang nagkupot niya bay Simon, ay. Ay, gikamay na ko ay. Nangamay lagi. Pero, nanghinawak siya. Paet! I love you tonight! Alin mo? Dali! Tuwa dito pa yung mga tao. Sunod nila. Dali! Pinarot na dahil siya. Siya na bay. Siya na ang buti lang ipasabot. Si Pina. Dali na mo! Kadaghan tao. Sikatan ng Dipina, uy. Daghan maging dagatang niya. Simon? Si Simon? Hay na si Simon Ro. Naaman siya kung... Lah, di rin ito. Di rin ito kung kilid. Hain man di ay. Ambot lang. Na, patay tani kung muha si Bay Simon. Huwar ba ti kwarta? Milakaw ka ang wakay kwarta? Nakalusot ko pa din sa Loyal Stage at nagko siya din. Pero siya naga. Isa nagtalikod siya. Nagkailakay ko niya. Siya gina.
Dito taman lingko dapit. Pwede ba dinhin na lang ko, Direk? Okay, mubalik ko, may kuha ko kayo. Pina! Familiar ang mga tingog. Pina ako ni! Si Simon! Pina! Si Simon. Niya si Simon. Milingi siya. Pero wasa mo agad. Wala na siya makakita na ako. Tungkol sa daghang mga tao. Mulusot ko, dulon ko siya. Excuse me. Kadit lang, bagi ako. Kadit lang. Masaka na ko sa stage. Pina! Pina, kadit lang. Pina! Penelope. Kanak ko lang yung kausapan. Di na taka makapot pa. Niyan ako sa langit na akong himutangan. Ugwa na ko'y tanong mo kanak pa. Gusto ko na himo. Buhiyang akong kamata. Pina! Penelope. Ma'am, excuse me. Isang mo ganito, anak? No. Usa lang kini siya ka-fan. Pina! Excuse me ha, may show pa ko. Thank you sa pag-anhi. Saan ako ka-fan? Simon! Mon! Ay, naaraman day ka din eh. Nakabuang bipangitan ni mo. Abay! Abay! Sus, kuyawan akong nawa ka. Wa naman kwarta. Nakakita ka ni Pina? May kaging ka magod. Nakakita na ka niya? Fan? Fan? Ha? Simon? Unsa bay? Usa ko na ko ka-fan. Wala ko niya ilabay. Ha? Daan pag ko. Tana, mamauli na ta. Tana mo! Dili. Magsige gihapon ba? Bisan kung nuwa ka na ilha? Ipamugos paghihapon ang imong kaugalingon? Nagdakot at ko ni mo ha? Kasabot ko kung ano iya katong gibuhat. May mga fans yung nagtanaw niya. Ug di siya buot na magubang iyang... Image. Nga naman. Kay mga taga-bukid tagporma. Diin mo na siya gikan. Shh! Uy! Uy! Nangugat na ka ha? Unsa man? Nangugat na ka! Pero cute gihapon ka tingog. Ay, lami lagi mo na Ilam? Masaba gani ng mga tao diha kinako oh. Tana lagi ba? Manguli na ta. Pabuton daw na gamahuman ang show. Gusto ko makiksulting Pina. Simon! Ay! Makalagot na dyan ka, uy! Nabahala mo niya, uy! Muna akong uli! Sama ka sa do! Diya pa ka? Oy! Bay? Bay? Bahala mo niya, uy! Muna na ko! Bay! Abay! Minakaw ko si Linda bay oh! Di ba ito suwito din eh? Sunda siya bay. Dili lang ko. Akong huwatong si Pina. Makalagot awan na! Di magkasabot! Bugo, Jud! Bright man unta! Pero bugo sa gugma! Murag ako po! Makalagot ang gugma, uy! Makabugo! Linda! Sunod ba ka? Wa pa lang ka? Wa na biya sama ni mo. Nagkinusara ka na. Oh! Abi na ko maghuwat sa kakapil ni Pina. Parehas mong duha. Ipamugos ang kaugalingon bisan wa na ilha. Grabe ang Pina rin, no? Nakahimo siya na ni Abay Simon? Bugo! Isa. Si Simon! Aw, Bugo kayo! Dili makasabot! parehas na mo. Unsa? Di mo siya ka magkasabot. Bugo si Reka. Ay! Giyatakan mo akong tiil ka sakit. Ay! Pero ay sama. Kasakit sa imong binugo nga di makasabot sa kung siging palakbit ni mo. Sabada! Balik ko na to si Simon ha! Da, tawa. Bugo sa lagi ka. Kay bao ko! Nakadungog. Thank you all for coming. I love you all. Linda, nakita ko sila kung sila kumain. Mitalikod na siya, Simon. May bao ko nakita ta niya. Pero,
Gibaliwa na ta niya. Busa ta na. Mamiya na kita din eh. Tara, bay. Amo juga ka doon. Tara. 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 Simon, Pina! Pino! sunod mo na ako. Dali mo. Milakaw na siya. Pasunod na niya. Dali din mo, bay. Tinda. Tadalin. Misunod na si Abay Simon Campina. Tara, mabiyaan niya ta. Okay na mabiyaan na. Basta dili lang makalimtan. Ha? Di ba parehas mo na? Mabiyaan na ikag, wa pa ka makalimti. Ug mao na yung sakit. Gibiyaan lang ta din eh. Nalimot siyang kita'y nag-uban. Dahil lang siya lakaw. Mo siya iro ang gito ko eh. Kalagot eh. Si Abay Simon? Ang iro. Ang Oh, hain na ba rin bayana paingon? Kalit man lang nawa sa akong kilid. Letse, nagminaldita na gyud siya na. Dili naman manghid kung lagaw. Kalagot. Well, anyway, nahuman ang siya. Bahala na siya kung asa na siya paingon. May mga mahinungdanon ba kung buhaton? Pina, Unya daw istorya kung mabusog ka na. busog na ko. Ako pa. Kalami ni mga gipang order mo day Pinaoy. Penelope, Ang grabe ha. Datuan na din mo day. Kamahal ni mga pagkaon nga mga gipang order. Lami na ba? Lami na ba gud? Pulos day Pina. Penelope. Oo. Penelope. Penelope na day. Kani Penelope. Lain pa ato ba? Nagpabunyag day kay usab day. Usab lagi imong pangan. Kao nagmahal. Wa na sa inyong bukid. Tanawa na kahangol ni Muskaon, Sidro. Natukan ka na. Unda na di ako nabi. Busog ka naman kaayo. Lami pa man. Wa biya ni tinuod sa tumbukid. Kumusta ka na, Pina? Ayaw ko kuti. May mga mata nagtanaw na to. Di ko gusto ma-issue ko nimo. Busog na mo? Mamiya na ta din eh. Lah. Gibutang lagi na nimong daghang kwarta sa lamesa day. Basig mawa na. Bayad na sa inyong ikaw. Pamaraw na mo diha. Mamiya na ta din eh. Tana, bibiya na sa siyag una. Tanam. Sunod na siya. Tanam. Ha? Tan pa oy. Biyaan ta ning daghan bang pagkaon. Uy, ayaw gabaan ta ini. Ipaputos ta una ni. Akong bawnon pa uli sa ato. Patilawon ako mga manghud na ko ini. Agra! Nindot ta ning auto mo rin, oy. Unya, magkamaw na ka mo drive. Gilingi ka. Askang ayahaya. Natumang yung pangandoy ni mo nga mahimong sikat nga artista. Mahalon ka na kay mga gamit ay. Ug sus, may mga alahas pa. Tigahana, oy. Maprinda na day. Hapon na ba? Salita pa ingon, Pin. Kuan ba, tingalig, dili na niya may magkasakay pa uli sa ato. Mabalakat to na ko sila si Lulog Lula. Doon na ta. Uban nilang ko ninyo makadiyot. Gusto kong malayo sa mga mata sa daghang tao sa makadiyot. Huwag ka usapan, Pina. Unungan ka na mo. One for all for one paghihapon. Sama ka ni Adto. Hunda! Ninduta rin eh! Niya lagi tadapin sa dagat. Awa. Gidap lang tato itong sobra ganina nga pagkaon. Ato tato mabaon din eh. Ano guna ito, oy? Uy. Ang sana ang kikuha ni mo dahil sa sa kinanday. Da! Teka na ko ni mo binaw o beer diya. Mura mag-ref ng imong sakyanan. Naapoy, chichirya. Kaya kong kasaday, be? Dawata, Mga bino? Kung saan na nato? mag-inom ta. Mo inom ka na? Ubanan ko ninyo sa pag-inom o dili. Kay kung dili, mahimong biyaan ako ninyo din. Pina. Inom. Dili ko mainom, Pin.
mahubog man gani ko bisan baho lang sa Pino. Kay baho na pito ka, ana. O, sige. Ako'y tubos ni ba? Ay, unsay nga na ning binuha? Kaisog ba ni? Important ka na gikan sa Spain. Wa na sa bukid. Ambi, patilaw ako. Hala no? Manlab ni? Pait no, pait. Asa man, mas may pait pa ini? O sila, tagay pa. Oh, hey! Haching! Inya na. Ah. Tagsa ta. Tagsa tagbino? Tarong ba? Hutdan na ita. Gusto kong mahubog. Pina, makadaot ka na sa lawas. So, Sugod ng bulsa, di mo siya. Kadako na gini mo kausapan. gusto ka. Nausab na ang tanan. Dungan sa pagkausab sa akong kahimtang. Pero magka-afford ako sa bisan sa akong gusto. Makaadto sa bisan asang dapit. Magkakaon sa tanan kong gustong kanon. Pero, Malipayon ka ba? of course, kaysa may dili magbalipayon sa tanan kong nakabot karon ha, Simon. Mas maayo ka pa. Malipayon ka. Samtang ako wa. Dili ko magkahimos paglipay nga wa ka. Simon, Mahal pagyapon ka, Pina. Ikaw lang ug wala lain pa. Dro, Ah, tagay pa, Dro. tagay? Tagay! Magtagay, nagtagsara mo tagbotilya dahil Linda? Patagay pa ka? Yung bitaw kong dili na. Uban na mo balik sa ato, Pina. Ibalik tag kamalipayon na kaniadto. Kapait! Pait. Pait! Mahal pa pagyapon ko nimo. Oh, ngisim ka? Linda, nganong ka? Igo na ka? Igo na? Igo! Ah! Epting igo, ah? Ah! Bugay na, Dro! Uy! Ah! Ug pait kaayo. Pait kaayo. Uy, hinay, uy! Mahubog ka, hinahinay kinumay! Mama kaya tuyo na to din yun. Okay, sige. Inom ta. Ganahan ko makasuway kung kanapit ang mahubog. Ganahan ko, anak. Basin tuod ko na. Magkatabang ni aron malimot ko, di ba? Naod sa badig mga bata agawa pa man mauli. Hapon na raba. Wa man kato makasakay mga bata. War bato'y kasakan sa syudad. Manghigda ramang kato sa asiras. Suwayan ko kanig adto sa ilang lindabi. Tingali na abot na og nasabod pa og tabi dito. Ay, nagkasabot ko sa kagustuhan sa akong anak nga makita pagbalik ang kaniniyang hinikugma nga si Pina. Mahal ba gihapon niya kinihangtod karon? Uy, si Kusme man nang nagpungko ilawom sa punuas lubi. Kusme! Kusme, may tungko ka mang diha, mahagbungan ka gani dihag laya. Unsa man, uy, hubog ka na, sab! Duwa man. May pahuway ng kong magkadiyot. Di sakit man yung kilid kugot. Gipanuhot ka tingali. Unsa man may haplas kas inyo. Ay kunwa magkuha kusbay, hatakan ta ka. Ayaw na, ayaw na. Aplasan ko rin ni gas di kan silang parilya. Sige, nahala. Biyaan ta ka dinhi. Suwayan kong adto si Simon sa ilang linda kung nauli na bagkikan sa syudad kay mananaw og sini og makikita sa imong anak. Uy, paghinay, paghinay. Uy, naunsa. Tuwa sila sa siyudad. Magkikita sila ni Pina. Ganun wa man ko nila sultihi. Oh, ngano man, muuban ka. Dili, mangumusta lang unta. Aw, masayo taron kung mauli na to. Nahala, biyaan ta na ka, ha?
Kumusta naman kasi Ha? Pedro! Kanta. Kanta kay musayaw ko. Kanta ko? Ay, musayaw ko. Inang ayaw palabi? Sige, kanta ko. Kanta ko ha. Dito sila yung bukid, may payag kami nga gama. Yabaga, Drew. Kami nagpuyo dito, si nanay raog si tata. Sige. Kanta pa. Lalala naman lang na, oy. Ay, agunin ka, musayaw pa ko. Kala. Manguha lang og bagaka. Gusto ko malingaw. Himog nigo, sabay luwag humay. Nalingaw ko. Kalahin ba ni Moy? Ang samot. Katawa niya makalit-tagilak. Nga ano ka, oy? Oy! Nay! Ay, nag-usabog inom, ha? Ako. Wabay mangutanan ako kung nalipay ba ko. Dili ka ba mangutana? Simon? Linda. Kasama napiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay ng atong sulilanon. Hain na ang langit. Dalit sa RMN Drama. Og mga mga listeners, thank you so much for watching. Og sa mga wala na akong mabasa, no, og mga akong i-shout out, no. Shout out dahil ni Ma'am Life Journey, ni Ma'am Grace Blanca Flor, Kitty Garcia, si Ma'am Gisoli, si Super Pop Girls, Ma'am Bill, Ma'am Cecil Rubin, si Swede Wong Stevie, Daryl Resurrection, Miss Tayab, Ongol Toledo Vlog. Nakalimot ako sa uban mga kalisteners, no? Sa sunod igayon na po pag-comment na lang mo nga video, no? Thank you so much mga kalisteners for watching. God bless na kang tanan.